anyag mo. Salamat tungga sa nga impika hatag mo. Kalipay hudya ka, tungugog himaya pika. Maayong adlaw! Kami usa sa mga lumulupyo sa barangay Doongan. Og pagkataloon na mo kamo sa istorya ani nga barangay. Ta! Mga lumulupyo. Paluba ka? Sa gigikanan sa barangay Doongan? Kung wala pa, sultihan ta ka. Matud pa sa usa sa unang lumulupyo sa lugar, ang Doongan usa ka butuanon nga pamulong gikan sa pulo nga daungan nga ang pasabot kay Dungguanan o sa Ingles seaport. Unang miabot kaniadto gikan sa Luzon ang kaapuhan sa mga pulido. Midunggo sila sa usa ka suba nga nahimutang karon sa Lower Doongan. Kini nga suba maoy nahimong dungguanan sa mga baruto. Sulod niini ang mga tao gikan sa lain-laing lugar ug nahimo kini nga paagi sa transportasyon ug panginabuhi. Kada tuugan, diya bagyo nagsinugdagan ako apuhan. At pirong pirinti sa doongan, di Bonifacio Pulido. Di ba doongan na ay pirti sa Bonifacio Pulido? Ako nang amahan. Niya kining doongan, sa teatro lang ka. Ang doongan, kingan ang doongan, kaya kanang sapa diya sa Lower Doongan, mo'y kingandan o kaya niabot ang atong apuhan diya, duha sila gikan Luzon. Ihimo nila na lagot. Sapa sa doongan, hindi nila nila doongan, kay himo nila nga tungguanan sa mga tao. Manang doongan. Kaya dumudoong ba? Doongan. Tayo mo alto sa lawyer kay kiling. Diriwa pa pa na lasar pa pa na. Nang lawyer, lumita ito doongan. Yan na doongan kay tungguanan sa mga tao. Managat sila, bato sila sa paggawa sila, agusan grande, agusan torba, yung sumbak na agusan, dako, nandoongan, sudungan ka na siya, padoog diri. Nandoongan, yan ang doongan, kay dungguanan sa mga tao, makikal sa daing lugar. Ug dinhi nagikan ang pangalan sa barangay Doongan nga natukod kani adtong 1950. Gipanganlan kini sa unang kapitan del barrio sa lugar nga si Bonifacio Pulido. Laong pa ni Kagawan Beltran ug usa sa anak ni Kapitan del Barrio nga si Clemente Pulido Sr. ang adlaw hong Doongan giselebrar kada Setyembre 11 sa pagsaulog sa adlaw nga natawhan sa unang kapitan nga si Kapitan del Barrio Bonifacio Pulido. Ang unang adlaw hong Doongan naitabo kaniadtong Setyembre 11, 1998 nga gipangunhan ni Kapitan Gilberto Enriquez. Hangtod karon, nagpadayon kini nga selebrasyon matag tuig. Gawas ani, ang Doongan nagaselebrar usab sa fiesta sa pagsaulog sa patron nga si Senyor San Isidro Labrador matag Mayo 30. Actually, wala man na natong dire na brief history nato dire isura tayo. Wala ta. Natay ano dire mga record. Affiliation. Pero wala kwan kaning nga pangalan nga Doongan sa Daungan Division. Yeah, kaning founding kinatong barangay Doongan naantay kuan na araw ng Doongan September 11. Gipangalan na siya sa pormirong Barangay del Barrio, Kapitan del Barrio. Kapitan del Barrio may tawag sa una sa Barangay Captain. Bonifacio Pulido, Ika-26 na magkaroon sa araw doon, karong September 11. I-celebrate na siya, actually, i-celebrate na araw doon i-kuha siya tungod sa birthday sa buo ng kapitan ni Bonifacio. Ug mao kini ang storya sa gigikanan sa pangalan nga Doongan na karon usa ka dako na barangay sa Butuan. Uban sa populasyon niini nga matud sa census ni adtong 2020 adunay 13,814 nga diin 3.70% sa kinatibuk ang populasyon sa Butuan.